Pre! Oh, pre! Asa naman ka, pre? Pre, naalala ka dali, pre? Kanina, radyo ko nangita si Muha ba? Oy, pre! Wala balay ka, pre. Abi na ko, ipalaban na ko kasi mong asawa dito sa lining. Wala, pre, di pa maulan ko. Aw, nakitaan mo ko ta kagahapon ng lukdo ka o duha ka sako o isa ka plangganang linabhan. Aw, niris di ko karon pre, kay sunan ka ng duha ka sako o isa ka plangganang linabhan. Pa maulan ko kuso-kuso, pre. Ina, pre. Sige na ko og kuso-kuso. Nalagpot pa gid ang sabon. Na, natagbaw yung bukod noon, pre. Perte pa yung kuso. Sunan ka ng gikan dito sa banikanon sa gumamila na nako na makuha ang sabon. Sunan ka na. Ay, may kinatsa ni mo, pre. Layo ra ba kaayo to? Aw, og wala na sangit dito dapit sa may pasakan. Na, matagbaw yung bukod hantod dito sa minteryo, pre. Aw, anong kung naman itong bukod, pre, na? Pwede raman ka mamalik. Kaya magsimbahan diya. Kung saan maguna ko, pre, nga nagpalaba ako asawa nga wala mo ko patali ko. Mao to nga gigukod na lang nako ang sabon. Wala day katabang si mong asawa og panglaba. Aw gipaunang din ko niya dito, pre, kay moadto pa daw siya og palengke. Kay mamalit daw siya og gisayang manok. Aga bisaya pa gyud. Aw ana din na siya magpalaba, pre. Magsabaw gina siya gisayang manok para sa kay kumukuso-kuso. Aw palangga jud day kasi mga asawa, pre, kay ihawan man jud ka og manok kung manglaba ka. Palangga din kayo, pre. Hasta yung palangga. Nato kay puti kay umulan ito karon. Ayun tag dili to makitaan. Daw. Pantade na pugad diha. Unsa man ni puti na imong umulan. Imo na puning pagtan ma. Panimahaw na puning baklan. Diwasa ni, diwasa. Ay kanoy. Kapit ang gid ang umulan. Uli isa ko, pre. Ako sa tong tiwason. Unsa kon magud nga nakitaan man gud. Aw asa naman ka, pre? Ngunit mo kiris din mo ron. Di, pre, saan manggod nga wala ako ka-file og leave. Adto sa ako, pre. Iwason sa ko to ko ang giumulan.